sa kahimtang no nini. So naabot na gyud kabagding ning abot na gumikan sa kakusog sa kalayo ning saka na gayud dara ang Alvin Home Depot is gitupsan na sa kalayo ug sugod sa ibabaw nga bahin kabagding o kabaganas. So mo na siya no, ang inyo makita karon is baga kayo nga aso kana gumikan na sa kining ang building sa Alvin Home Depot is gisugod na og sulod sa kalayo kabagding og kabagadas. So dako nga sunog ang nahitabo karon diri sa may Santiago, Pagadian City sa Warlito Pulmones Street, Santiago, Pagadian, kabagding og kabagadas. So amping in town ta sa kanunay no. Ang atong usbon ang tindahan sa Mercury Drugstore is wala rin siya naabot sa kalayo gumikan, wala gyapil og gramoy sa kalayo gumikan kay adunay firewall. Pero ang kalayo kabagding ning saka na dito sa babaw nga bahin kana ang kana nga building is building na siya sa Alvin Home Depot og ingon man lain pa nga mga building nga tapat mismo sa Jollibee Pagadian na kabagding og kabulgadas. So mao ni isab karon ang dakong problema sa tuang taga Bureau of Fire Protection kung paunsa mahatagan o mapalong ang kining kusog nga kalayo nga diin ning balhin naman kini sa lain nga building kabagding og kabulgadas. Ning balhin kini sa laing building dire sa may Alvin Home Depot ang sunog. So atong usbon diri nga area is gitupsa na sa kalayo ang gatong Big Red kabagding kabulgadas nga tindahan ilalom sa Alvin Bazaar. Human sila nga nag-rebranding. Apan karon ang kalayo ning tabok na o mao na ni karon ang kasamtangang sitwasyon kabagding o kabulgadas no. Mao ni karon ang kasamtangang sitwasyon ninyo makita ang Alvin Bazaar Home Depot. Alvin Home Depot is gilamoy na sa kalayo. Kung yung masayran alang sa kasayran sa tanan kini ang dunay mga baligya nga mga pintal, mga kabagting o mga kabulgadas o banta nga mga materialis nga pambalay nga diin kung dili kini siya maabrihan karon adunay posibilidad nga mas mudako pagayod ang kalayo gumikan kay dali ra kayo ni sunugon gumikan sa pintal kabagting o kabulgadas no. So kini ang kasamtangan nga sitwasyon diri sa may Pagadian City sa may Santiago Pagadian mga kabagting o kabulgadas. Atong oras sa karong mga orasa is anana sa untop alas 9 sa gabi. So atong nasayran no gibanabana nga alas 8 kapin nagsugod ang kalayo kabagting o kabulgadas o gumikan lagi kay gama man sa light materials ang kining maong mga establishmento diri sagad kining diri likod no sa Alvin sa Big Red mo hinungdan nga dali kayo kining natupsan. So ato nang pong ipaklaro kabagding kabulgadas nga ang katong tindahan nga katong mga mart apan gumikan sa kusog sa kalayo ning tabok kini sa lain nga building kabagding kabulgadas nga kini karon ang inyong makita sa tunga tubangan is kining Alvin Home Depot kabagding kabulgadas maoy gitupsa na po sa kalayo nga grabe kakusog ang kalayo kabagding o kabulgadas. So naglisod gayud ang atoang taga Bureau of Protection sa pagpalong nining kusog nga kalayo tungod kay hangtod ning kasamtangan grabe kakusog ang kalayo kabagding kabulgadas. Daghan na ang mga fire truck nga nangabot nagtinabangay no nanginda naning kamot nga dali nga mapalong ang kining kalayo apan gumikan lagi kay mga materialis man sa panimalay ang baligya nining mao nga tindahan. So mao hinunggadas ang kalayo hilabihan paghapon kakusog o lakip na usab nini kabagding ang ubos nga bahin nimbalik na pud og kusog ang kalayo no hangtod nga kini ang ningkanit diri sa ibabaw nga bahin kabagding o kabulgadas. So amping ta sa kanunay mga kabagding o mga kabulgadas mahinaot lang ta nga kining ubos nga bahin no sa Alvin Home Depot o kini sa Jinjen Fairmart sa Valiant Electronic Supply is dili na ni siya maduktan o kalayo kabagding kabulgadas. Gumikan kay kini naman ang gipunteriya nga gipasiritan og tubig sa ato taga Bureau of Protection. Mo hinungdan nga ang kalayo is hangtod ning kasamtangan is anaa pa siya sa second floor nini nga mao nga building nga gitopsan sa kalayo kabagding kabulgadas. Grabe paghapon kakusog sa kalayo no og dili masulod sa ato ang mga bumbero ang lugar gumikan usab
kay kusog gumikan sa kabaga sa aso, mga kabagting o mga kabarkadas. So sa langutana diha karon kung kumusta ang sitwasyon sa Mercury Drugstore, paglakip na usab kumusta ang sitwasyon sa Eugene Mart kabagting kabarkadas, kini ang wala ra no natok sa